Mga kahigalan ug mga kaigsunan, kumusta kamong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM, amo usab kamong pagadapiton sa pagpamati sa kataknang tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y magapagaton sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanginaot nga nakapagpalon ang nakamustag sa tagsan ka mga lingkuranan. Uban usab siya tagstag sa ka mga reduces aron sa ingon niya na mo inyong magamit higyo na karos pagtun sa mga maturan nga among igapagpadangat diya kaninyo. Mga maturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili ron supakon ang Biblia o kini nga programa padayon nga patalinghugan ni sa Kabusis Power Radio sa Villanueva sa oras alas 7 lungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion o sa Kidapawan mabati usab ang programa namo magsugod kana sa alas 7 mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion sa Ronda FM Teleradyo sa Kidapawan o ang programa namo mabati usab diya sa nagkalain-lain nga mga radio station dunay adlaw nga Sabado nga naay programa sa PBCM o doon na po'y adlaw nga Domingo programa. Sa Waikurat Radio FM sa Balingasag, magsugod ka na sa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 kagabion sa matag gabi sa Domingo. O sa Radio Ultra, mabati ka na matag buntag sa Domingo, magsugod ka na sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon. O sa RPN DXKO, Teleradyo, mabati usab ang programa sa PBCM. Magsugod sa alas 12 mulungtad hangtod sa alauna sa kahaponon o mabati ka na sa pagsubli sa programa sa adlaw Martes o ingon man sa adlaw nga Huwebes. O ang programa sa PBCM anaan na sa 29 ka mga radio station. Di naa ang programa sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa nagalain-laing dapit dinhi sa Mindanao o sa Visayas. O makita ang programa sa PBCM sa Facebook o malantaw sab sa YouTube ang programa sa PBCM. O nini karong higayon na ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro sa PBCM. Kumusta sa inyo mga kaigalan o kaigsuunan kini sa inyong alagad sa kahanginan Brother Robertan Maturan ni Piedad. Wa ko sab makiguban kaninyo ning takna aron sa pagtuon sa kamaturan. Ihatag ko pa kamo sa uban pang ministro. Kamusta ka mga galano kay Igsuunan? May gamay kayong tanan. Kini usab yung alagad sa kahanginan, Evangelista Brother John Ren Malinaw, usa makiguban sa karon sa pagtuon sa kamaturan aron ihatod kaninyo. Aron sa di sa paglangay ihatag ko kamo sa isa ka ministro. Kumusta ka mga galano kay Igsuunan? Kani usab yung alagad sa kahanginan, Brother Lloyd Badera, misa magiuban kaninyo nining takna alang sa pagpadangat sa kamaturan. Ug karon pa ila pang kauban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga kagalan o kitsungan kini sab si Brother Romira Macamos. Katambayayong sa karon pagatupan ni maturan aron makapadangat nga ngadto sa kaluwasan. Karon magpaila pa usa pa ka ministro. Kumusta mga kahigalan ng mga kaigsuunan kini si Brother Jiggy Macarayo makiguban sa pagtuon sa kamaturan aron ang huyato diya kaninyo. Ug aron sa dili sa paglangay ihatag ko pa kamo sa kauban pang mga ministro. Kumusta mga igalano mga igsunan kinyong lagad sa kanginan Evangelista Brother Jezreel Macarayo nga moyusa nga magiguban ni takna aron sa dili paglangan ya balik ko kamo kang Hermenes Macarayo sa pagisgot sa team. Nini karong higayon na mga kahigalaan ug mga kaigsunan ang atong lingwahe nga gamiton ang Cebuano tungod kay sa gikaingon nato nga ang mga request sa mga bag-ong membro nga mga dili makasabot sa Cebuano o gamay lang ang ilang masabtan gitagaan na mugbahin sa matag bulan o kaisa o ingon man usab ang mga daghan nga nag-request nga mga hilunggo o ang gigamit nga nato nga lingwahe ang lingwahe nga Hiligaynon o dunay programa nato dinhi nga Hiligaynon ang lingwahe nga gigamit namo ug doon na say Tagalog tungod kay ang gipahinungdan ang mga bag-o nga mga nangamembro sa PBCM o ang nag-request nga gusto sila nga ila gyud nga matimbang-timbang ang mga doktrina sa PBCM ginamit ang balaang kasulatan nga masabtan sa ilang lingwahe. Muna nga adunay mga Domingo nga ang gamito namo diri Tagalog o ang gamito namo nga lingwahe Hiligaynon. O nining higayon na karon ang atong pagahisgutan importante tungod kay makita nato ang mga balita sa television bisan pa sa radio station kung maminaw ta nga luoy kayo ang mga nahitabo o nga anaa sa maong nasod din anaa sa nasod sa Israel o Hamas
di nag-engkwentro o daghan nga kalas nga mga sibilyan, daghang kinabuhi nga nakalas sa pikas nga panig ug sa pikas nga panig. Dili gyud kana malikayan tungod kay kana nakasulat na daan sa balaang kasulatan. Ngani kung lantaw nato kung ipakita sa telebisyon ang balita sa nahitabo sa pagpaulan sa mga bomba gikan sa Hamas ngadto sa nasod nga Israel. Ang nahitabo daghang mga building nga nangalumpag, daghang kinabuhi nga nakalas. Pagbalos pod sa Israel dito sa Hamas daghan pod ang mga kinabuhi nga nakalas. Ingon ni ana nga sistema daghan ang mga kabtangan sa mga anaa sa mga civilian o sa mga tawo nga anaa di ana nga di na magpulos kun atong lantawon ingon ana nga sistema ug makaluluoy kay bisan pa ang mga bata nga biktima sa nahitabo nga kagubot pero dili kana nato malikayan. Mao na nga kun lantaw nato unsa nagyug kaha di ay kun ipatagamtam na sa Dios ang hukom nga gitakda na daan diha sa balaang kasulatan nga mahihaguman sa mga tao dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Pero luyo ni anang tanan dunay mga plano ang Dios. Din ang plano sa Dios nindot para sa tao kung kana masunod sa tao. Pero kanang mga kalisod tipik na sa mga kalisod tungod kay ngani bibo ang mga tinawganay sa mga ani-adiri nga mga kaliwat o mga kaparintihan anaa sa nasod nga Pilipinas ug ang ilang sakop sa pamilya tuwa dito ni nanarbaho nanimpala dito sa nasod sa Israel ang nahitabo tawag ug na gani nga panahon nga naa dito safety sila pero minus ang ilahang mga suportar sa kaon tungod kay naa pa man sila sa matang sa kagubot ingon ana nga sistema busa lisod kung anaa sa maong nasod mahitabo ang kagubot o gubat bisan kana lang mga nasod engkwentro dili gyud pang tibuok nga kalibutan pero tipik na sa gitagna sa Biblia nga moabot gyud ang panahon nga malisod unsay prueba ni ana nga moabot gyud ang panahon nga malisod nga masinatian sa tao Brad Jisrael. Niya atong mabasa Brad Makarayo nga dunay gyud maabot nga mga kalisod nga panahon. Niya atong basahon diri sa nakasulat sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 ug 2 gingon sa pagpahayag. Apan sabta kini, nga unya sa kauliyang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod. Kaya ang mga tao unya mahigugmaon man sa ilang kaugalingon nga mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon, sa ginikanan wala ikabalos dili Dios nun. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia nining higayon na karon ikauban pa nato ang usa pa ka ministro sa PBCM, Brother Richard Impidad tungod kay dunay pagkadilatar gamay tungod kay ang iyang gisakyan do na po ipagka diferensya sa ligid mo na nga gipahigayon sa niya ang sa ang iyang sakyanan o ikauban nato siya nini karong higayuna sa atong pagtuon sa mga kamatuoran nga naa sa nakasulat sa balaang kasulatan o nini karong higayuna ang sa nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan kung Biblia nga anaa diha nga sa nakasulat sa Biblia nga aduna gi pag-abot sa panahon nga malisod sa nabasa nato nga nakasulat sa balaang kasulatan o Biblia. O sa nakasulat sa balaang kasulatan luyo ni anang tanan aduna say mga gipanagna sa balaang kasulatan nga kanang mga kalisod gitagna man na daan gipasidaan man na daan sa mga apostol o kay gipasidaan sa mga apostol daan ang nahitabo nga sistema nga moabot ang panahon nga malisod doon na po'y giingon sa balaang kasulatan nga doon na po'y anaa sa balaan nga mga tumanunon nga kana hapit na matuman o ang mga ilhanan sa malisod nga panahon na sinatian na nato matag karon ug unya sa Biblia naa ba gyud sa balaang kasulatan nga doon na gi tumanunon Brad Junrel Naagid ka na Brad Makarayo ang ato lang basahon sa ang pulong sa Dios Biblia diri sa Gipadayag 1:3 mao kini atong mabasa. Bulahan ang nagabasa og ang mga nagapaminaw niini mga sulat kung tumanon nila ang nahisulat dinhi kay ang panagna dinhi hapit ng mahitabo. Mao kanatong nabasa Brad Makarayo. sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw nga giingon nga aduna nay mga hapit na matuman bulahan ang naminaw sa gibasa tungod kay
hapit na matuman ang mga panagna sa nakasulat sa balaang kasulatan sa gibasa. O walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Unsay prueba ni anak Brad Richard? Ay prueba na Brad Macarayo ato nang pagbasahan din sa Mateo 5 kapitulo 5 versikulo 18 ginaingon sa pagpahayag sa Biblia. Kay ang sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang lungtad pa ang langit ug ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka tulpok o kudlit o usa ka tulpok hantod ang tanan matuman. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia giingon samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Walay kudlit gipagamyan pa gyud tulpok nga dili matuman. Sa giingon sa Biblia, ang tagna bisang nga gikudlit na gibutangag tulpok mao na nang pagkatuman sa mga panagna nga kana mahitabo ug wala nay makapugong ni ana. Kana ang kamatuoran nga gilatid sa balaang kasulatan. Og ang gitakda sa Biblia, ang mga tao muatubang gyud sa paghukom nga gitakda sa Dios, matarong og dautan. Muatubang gyud sa Dios unsay prueba ni anak Brad Rumi. Ang prueba ni anak Brad Macarayo at basahon din sa sulat sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 17. Ako may ingon sulod sa akong kasing-kasing, ang Dios magahukom sa matarong og sa dautan kay aduna ay panahon alang sa tagsa-tagsa katuyo ug alang sa tagsa-tagsa kabuhat. Busa sa nakasulat sa Biblia, matarong og dautan hukman sa Dios. Og ang tibuok kalibutan mailalom sa paghukom sa Dios. Unsay prueba ni anak Brad Lloyd? Ano ang prueba Brad Macarayo? Basahan nato nakasulat sa Roma kapitulo 3 bersikulo 19. Giingon kana sa pagpahayag. Karon hibalo na kita nga bisan unsay gisulti sa kasuguan, kini gisulti ngadto sa mga ana sa ilalom sa kasuguan. Aron ang matag usa ka baba masapungan, ug aron ang tibuok kalibutan mahisakop ilalom sa paghukom sa Dios. Sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang tibuok nga kalibutan mailalom sa paghukom sa Dios. Og ang kalibutan nga ipailalom sa hukom sa Dios, sa nabasa sa nakasulat sa Biblia, muna nga walay makaibso tungod kay gitakda ng daan sa Biblia. Ang giingon, kung basahon kana, bulahan ang nagapatalinghog, sa nakasulat kay kana hapit na matuman ang mga panagna nga gitagna. Og sa Biblia walay pagasayloan bisan usa naman lang ka kudlit og ipagamyan pagyud tulpok. Ang kudlit nga gikudlit diya sa balaang kasulatan nga naa diya mga panagna nga kana tumanunon gibutangag tulpok muabot gyud ang panahon sa pag-atubang sa hukom sa Dios sa tibuok kalibutan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Og ang paghukom sa Dios dunay mga pasidaan-daan sa Dios sa iyang mga tao. Usa ipatuman, dunay mga pasidaan. Og ang paghukom sa tibuok kalibutan nga mahiaguman sa mga tao, dunay duha kabahin nga mahitabo dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta. Ang una, mautong panahon ni Noe, din si Noe gipasidan andaan sa Dios sa hukom nga ipakanaog niya dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta. Og si Noe iyang gitagaag instruksyon unsay prueba ni ana Brad Robert. Ang prueba ni anak Brad Macarayo ato ra basahon diri sa mga Hebreohanon kapitulo 11 bersikulo 7. Tungod sa pagtuo ni Noe sa napasidan-an siya sa Dios mahitungod sa mga hitabo nga wala pa makita, mitagad sa pasidaan ug iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay. Tungod niini ang kalibutan iyang gihukman sa silot ug siya nahimong manununod sa pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo. Ang pagtulunan nga nakuha nato sa sitas nga gibasa. Tungod sa pagtuo ni Noe, gipasidan-an sa Dios mahitungod sa mga mahitabo sa kalibutan. Og mitagad si Noe sa pasidaan sa Dios og gipabuhat sa Dios si Noe sa arka. Aron sa pagluwas, pagluwas sa iyang panimalay og ang kalibutan. Matod pa sa nabasa natos Biblia, gihukman sa Dios sa silot. Kinsay naghukom?
ang Dios. Ang kalibutan ipailalom sa silot sa Dios. Pero sinuwi tungod sa iyang pagtuo, ug dunay pasidaan ang Dios ug unsay iyang angayng buhaton para pagluwas sa iyang panimalay. Gibuhat niya ang arka. Ug ang tumongan nung gipabuhat siya sa arka tungod sa hukom nga ipakanaog sa Dios. Niadtong panahona. Unsa di ay ang nakita di ay sa Dios. Niadtong panahona sa panahon ni Noe. Ngano nga si Noe giinstruksyonan sa Dios nga ipabuhat og arka. Ug ngano man nga gidesisyonan sa Dios nga ang kalibutan ipailalom sa hukom sa silot sa nabasa nato sa Biblia tungod kay ang tao ni adtong panahona nagkasala. Unsay prueba ni ana Brad Jiggy? Ang prueba ni ana Brad Makarayo ato lang basahon diri sa Henesis kapitulo 6 bersikulo 5 paingon sa city. Og nakita ni Jehova ang pagkadautan sa tao sa yuta dako og nga ang tanang pagpalandong sa mga hunahuna sa iyang kasing-kasing lunlon mga kadautan lamang. Kadautan lamang gihapon og kini nakapabasol kang Jehova nga gibuhat niya ang tao sa yuta og nakapasubo kini kaniya sa iyang kasing-kasing. Og miingon si Jehova, pagapagalaglagon ko gikan sa naong sa yuta ang tao hangtod sa mga mananap ug hangtod sa mga langgam sa kalangitan kay kini nakapabasol kanako nga gibuhat ko sila. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia ang desisyon sa Dios, laglagon ko gikan sa naong sa yuta ang tao nga akong gibuhat. Sukad sa tao hangtod sa mga mananap, hangtod sa mga butang nga nagakamang sa yuta ug sa langgam sa kalangitan kay nakapabasol sa Dios nga gibuhat niya ang tao. Ngano man tungod sa bersikulo 6 nga nabasa nato nga giingon og kini nakapabasol kang Jehova nga gibuhat niya ang tao og nakapasubo kini kaniya. Ngano man sa 5 og nakita ni Jehova ang pagkadautan sa tao dako og ang tanang pagpamalandong sa una-una og kasing-kasing sa tao lunlon mga kadautan gihapon sa nabasa sa nakasulat sa Biblia. Tungod sa mga kadautan nga nahimo na nga dili maayo nga gibuhat sa mga tao ni adtong panahona, gidesisyonan sa Dios nga laglago niya ang tao nga iyang gibuhat, apektado na ang mga mananap ni adtong panahona. Mao nga si Noe nga giinstruksyonan niya tungod kay si Noe may pagtuo sa Dios ni adtong panahona. Og sa nabasa nato sa nakasulat sa balaang kasulatan, bisan pa na bantayan nato ang nakasulat sa Ecclesiastes 3:17 nga giingon nga matarong og dautan hukman sa Dios. Si Noe asa nagpuyo nias ibabaw sa naong sa yuta. Ang mga taong nakaplagan nga dautan ang binuhatan niadtong panahona ni agyapon sa ibabaw sa naong sa yuta munang matarong og dautan mailalom sa paghukom sa Dios, apektahan ang mga nagbuhat sa pagkamatarong. Pero dunay pabor nga gihatag ang Dios. Dunay mga pamaagi nga gihatag ang Dios sa nagbuhat sa pagkamatarong. Sama ni Noe, may pagtuo siya sa Dios. Kung doon sa'y pasidaan sa Dios, mitagad siya. Aron pagluwas iyang panimalay, gipabuhat siya sa arka ni adtong panahona. Og ngano nga si Noe, giinstruksyonan sa Dios o gipahibalo siya sa mahitabo nga buhaton niya dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta. Tungod ni adtong panahona nga nakaplagan sa Dios si Noe nga nagbuhat siya sa pagkamatarong. Unsay prueba ni ana Brad John Rel kung basahon nato ang Biblia. Atong basahon Brad Makarayo ana sa Henesis kapitulo 6 bersikulo 8 hangtod sa 9. Apan si Noe nakakaplag og kahamuot sa mga mata ni Jehova. Kini mao ang kaliwatan ni Noe. Si Noe maoy usa ka tawo nga matarong og hingpit sa iyang mga kaliwatan. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan nga si Noe, sa nabasa nato sa balaang kasulatan kung padayonon si Noe naglakaw uban sa Kaliwa. Dios sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Busa tin-aw sa gibasa nga si Noe nakakaplag ang Dios og kahimuot didto kang Noe. Og si Noe matarong sa nabasa nato sa Biblia unsay nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan, kini mao ang mga kaliwatan ni Noe. Busa sa nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan, si Noe usa ka tawo matarong sa pananaw sa Dios niadtong panahona og hingpit si Noe og sa iyang kaliwatan sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan.
niadtong panahona, sinuwi tungod sa iyang pagtuo o sa iyang pagkamatarong paglakaw diha nga uban sa Dios. Naminaw kung unsay instruksyon sa Dios. Gitagaan siya sugo nga siya magbuhat og arka para pagluwas sa iyang kaugalingong panimalay. Kay kun katong arka pagdili makasulod ang mga tao ni adtong panahona, disgrasya nganuman. Sa bersikulo 11 hangtod sa bersikulo 22 giingon. Ug ang yuta na dunot sa tubangan sa Dios ug ang yuta na puno sa mga paglugo sa Henesis ni kapitulo 6 bersikulo 11 hangtod 22. Og nakita sa Dios nga ang yuta ania karon kini nadunot kay ang tanang unod nagdunot sa ilang dalan sa ibabaw sa yuta ug miingon ang Dios kang Noe. Ang katapusan sa tanan nga unod ania sa tubangan nako kay ang yuta na puno sa mga paglugos tungod kanila ania karon pagalaglagon ko sila uban sa yuta. Magbuhat ka og usa ka arka kahoy nga guper, magbuhat ka og mga lawak sa sulod sa arka og pagabuliton mo og salong ang sulod og gawas og buhaton mo kini sa ingon niini nga paagi ang katason sa arka tutulo ka gatos ka maniko ang iyang kalapdon kaliman ka maniko og ang iyang kahabugon katluan ka maniko. Magbuhat ka og usa ka gawang sa arka og humanon mo kini sa usa ka maniko ang kahabugon ngadto sa ibabaw og ibutang mo sa luyo sa pultahan sa arka og buhatan mo og tutulo ka mga hunta-hunta nga may salog sa ilalom sa ikaduha ug ikatulong hunta. Og ako ania karon ako magdala og lunop sa mga tubig sa ibabaw sa naong sa yuta aron sa paglaglag sa tanan nga unod nga dunay gininhawa sa kinabuhi gikan sa ilalo sa langit. Ang tanan nga ania sa yuta mga matay apan pagabuhaton ko ang akong saad uban kanimo og magasulod ka sa arka mutong gipabuhat sa arka kay didto sa ipasulod og laglagon na sa Dios pinaagig lunop ang naong sa yuta ibabaw giingos pagpay musulod ka sa arka. Ikaw ug ang imong mga anak nga lalaki ug ang imong asawa ug ang mga asawa sa imong mga anak uban kanimo ug ang tanang butang nga may kinabuhi sa tanan nga unod duruha sa tagsa kadagway sulod mo sa arka aron mga buhi sila uban kanimo kinahanglan sila nga mga laki ug mga bae ug mga langgam ingon sa ilang matang ug sa mga baka ingon sa ilang matang sa tanang mga mananap nga nagakamang sa yuta ingon sa ilang matang duruha katagsa kadagway magasulod uban kanimo aron mabuhi sila. Og magdala ikaw uban kanimo sa tanan nga kalanon nga ginakaon og tigumon mo kini diya kanimo og kini mahimo nga kalanon alang kanimo og alang kanila og kini gibuhat sa Dios gibuhat niya sumala sa tanan nga gisugo sa Dios kaniya. Nindot ang instruksyon sa Dios sa tao nga naglakaw uban sa Dios og nagtarong hingpit sa atubangan sa Dios sa iyang pagtuo. Magkalisod man nga walay makaon kinsa may maglungag ang naglunupa na ang ibabaw sa naong sa yuta. Gawas nga way malungag mga matay sila sa tubig pero ang taong hingpit nga matarong nga giinstruksyonan sa Dios. Matuod nga tao sa Dios, giinstruksyonan unsaon pagluwas bisan pas kalanon. Walay nakulang nila ngano gipaandam man sila sa Dios daan. Gipaandam sa Dios si Noe para sa iyang pamilya usa ka arka. Gipaandam pud sila pagkaon og sa mga pagkaon sa mga mananap nga tinagurha og ang magasulod dito pares-pares aron mahimong similyahon o pasanayon diri sa ibabaw sa naong sa yuta. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pero alang sa mga nailalom sa hukom sa Dios niadtong panahona munay giingon pait kay nganuman ang instruksyon sa Dios tuwa raman sa tao nga nakita na sa Dios nga hingpit sa iyang kaliwatan og ingon man nga sa iyang kasing-kasing nga anaa nakaplagan sa Dios diin ang tao nga mao si Noe mutuman og unsa may instruksyon sa Dios pinaagi sa iyang pagtuo. Ingon ni ana nga atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan niadtong panahona sa diha nga ang kalibutan niadtong panahona giplanuhan sa Dios nga laglagon. Gitago ba ni Noe ang mga instruksyon sa Dios? Wala. Giwali ni Noe ang pagtuo, giwali niya ang pagkamatarong, o giwali ni Noe ang tanan. Asa maluwas ang tao ni adtong plano sa Dios nga hukman ang tibuok kalibutan. Unsay prueba ni ana nga mabasa nato sa balaang kasulatan, Brad, atong mabasa sa balaang kasulatan, Brad Rome, nga ang kalibutan ipailalom
sa Dios sa paghukom og kadto giwali ni Noe ang pagkamatarong pagtuo bisan pa ang kaluwasan nga niadtong panahon na mao ang arka. At ang basahon brad makarayo din sa nakasulat sa 2 Pedro kapitulo 2 bersikulo 5. Kung ang karaang kalibutan wala kaluy sa Dios, bisan tuod giluwas niya si Noe nga magwawali sa pagkamatarong kauban sa 7 ka mga tao sa diha nga gipalunupan niya kadtong kalibutan sa mga dili Dios nun. Sa nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang karaang kalibutan wala kaluy sa Dios. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia, ngano man naaman sa matang sa pagbuhat sa kadautan ni adtong mga panahon. Nagpatuyang sila sa nabasa nato nga nakasulat sa balaang kasulatan. Mao na ang atong nabasa sa Biblia. Og sinuwi giluwas niya usa ka tawo matarong og magwawali sa pagkamatarong. Unsay nabasa? Sinuwi magwawali sa pagkamatarong. Kung sinuwi magwawali sa pagkamatarong, giwali di ay ni Noe ang pagkamatarong ni adtong panahon. Wala itago ni Noe. Kung giwali niya ang pagkamatarong, giwali niya og asa dapita, maluwas ang tao ni adtong panahon. Pero unsay gibuhat sa mga tao? Ang gibuhat sa mga tao ni adtong panahon, puno sila. Unsa may nakapapuno nila? Puno sila sa pagkawalay pagtuo ni adtong panahon. Nga dunay dakong palaabuton nga lunop ni adtong panahona. Wala mitagad sa pasidaan diin giwali ni Noe ni adtong panahona. Nga ang giwali ni Noe nagpasidaan ang Dios nga siya pabuhaton og arka og ang arka didto ang mga tao niya gipasabot nga mao ni ang kaluwasan pag-abot ni anang hukom nga gitakda sa Dios sa kalibutan. Pero unsay gibuhat sa mga tao, wala man nagpanuo. Mautong nangalaglag sila pag-abot sa lunop. Unsay prueba ni ana, Brad Richard. Ato lang pagkabasahon brad makarayo din sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 20 ginaingon sa pagpahayag. Nga kaniadto wala pa nagapanuo sila diha sa mga adlaw nga ni Noe og nagpapailog sa Dios ang pagpaabot samtang gibuhat pa ang arka nga niini pila lamang ka buok. Sa ato pa 8 ka tawo ang naluwas latas sa tubig. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia, tinaw sa gibasa nga kaniadto wala man nagpanuo sa diha nga sa mga adlaw ni Noe ang pailob sa Dios nagpaabot bisan pa ang tao mga kadautan ang gibuhat nas matang sa pagpakasala wala nagbuhat sa pagkamatarong. Doon na pa'y pailob nga gihatag sa Dios. Samtang gibuhat pa ang arka. Sa ato pa ang pailob sa Dios tuarang sukdanan mahuman ganing arka diha na ang pagsaplid sa Dios. Sa iyang mga giplanuhan nga iyang hutdon paglaglag ang mga taong nagkasala sa ibabaw sa naong sayuta. O giingon dayon sa Biblia nga niini pila lamang kabuok sa ato pa 8 ka tawo ang ang naluwas latas sa tubig. Kinsa si Noe iyang asawa ug ang tulo niya ka anak nga lalaki, 5 sila. Doon na po'y tulopod nga babae nga asawa sa iyang tulo ka mga anak, tagsag asawa, 8 sila tanan. Mautoy na luwas pag-abot sa lunop. Tanaw, kung atong lantawon ang history sa nakasulat sa Biblia, 8 lang katao ang naluwas panahon sa lunop sa record sa balaang kasulatan. Unsay hinungdan nganong wala na nga luwas ang uban? Kay wala mo tuo sa giwali ni Noe. Nga dunay pasidaan ng Dios. Laglagon niya ang tanan nga ni asa ibabaw sa naong sayuta. Ang kaluwasan arka. Kinahanglan buhato nato kung gusto tang maluwas. Gidawat bas mga tao sa panahon ni Noe? Wala. Hinuon mas gipalabi pa nila ang mga kalibutanon nga butang. Mga material nga butang. Gipakabaliwala nila ang kanunay nga giwali ni Noe bahin sa kaluwasan ni adtong panahona. Og ang ilang gibuhat na nagpatuyang sa mga gidili nga pagkaon na ngaon og sa mga gidili sa nga pag-inom nga kailimnon gipang inom ni adtong panahona na naglipay ang mga tao samtang wa mahibalo nga dunay dakong kagulanan o kasakitan nga naghulat sa unahan hangtod pag-abot sa panahon nga gitakda sa Dios nga ibubo na ang lunop sa ibabaw sa naong sayuta nangamatay silang tanan. Unsay prueba ni ana
naa sa Biblia. Kung kinsay nagsulti, gisubay na o gisulti na mismo sa atong Ginoong Kristo. Unsay prueba ni anak Brad Jiggy. Ang prueba ni anak Brad Macarayo ato lang basahon sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 36 paingon sa 39. Mao kini ang atong mabasa. Apan mahitungod sa maong adlaw ug takna walay usa nga nasayod bisan pa ang mga manulunda sa langit bisan pa ang mga anak gawas sa amahan lamang. Maingon kani adto sa mga adlaw ni Noe mao man usab unya ang pag-abot sa anak sa tawo kay maingon nga niadtong mga adlaw sa wala pa ang lunop sila na nagpangaon ug na nag-inom na nagpangasawa ug na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka ug sila walay kasayuran niini hangtod sa pag-abot sa lunop ug gianod silang tanan maingon man usab niini ang pag-abot unya sa anak sa tawo. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia tin-aw sa gibasa nga giingon kay maingon sa mga adlaw ni Noe sa wala pang lunop na nagpangaon sila mao na ni mga senaryo nga makita nato na nagpangaon sila og na nag-inom mao na nang inom sa mga gidili sa Dios og na nagpangaon sa mga gidili sa Dios. Hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka, way kasayuran sila sa pag-abot sa lunop, gianod silang tanan. Asa ng mga ilimnon nga giingon nakapaalaot og mo'y hinungdan nga nahitumpawak sila sa kalaglagan ni adtong panahona. Basahon nako ang Isayas 5:22, alaot ni adtong makusog nga moinom sa bino ug mga tao nga kusganon sa pagsakot sa maisog nga ilimnon aron sila mga hubog. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia ni apa sa bersikulo 11, alaot ni adtong mosayo pagbangon sa kabuntagon aron sila managhubog sa maisog nga mga ilimnon. Alaot ni adtong na nagtukaw sa tibok gabi hangtod manginit sa bino. Ngano man naamay gikas adlawan pa hangtod gabi inom lang gyapon munay gibuhat sa mga tao sa panahon ni Noe. Tanawa unsay resulta pag-abot sa panahon sa pasidaan sa Dios maoray hinungdan o maoray sugnod o hanig didto sa pagkahitumpawak sa kalaglagan pag-abot nga gihugman na sa Dios ang tibuok naong sayuta pinaagi sa lunop ni adtong panahona og kaluoy sa Dios ang pamilya ni Noe naluwas tungod sa iyang pagka-Dios nun og sa iyang pagbuhat sa pagkahingpit og pagtamod sa mga ginadili sa Dios ni adtong panahona nga dili angay buhaton ni adtong panahona. Pero sa nagpatuyang ang gisangkuan, gipanglaglag silang tanan. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ang pangutana, nahitabo naman ang lunop. Gawasno na ba ang mga tao? Monid akong pangutana. Usbon ko, gawasno na ba ang mga tao ni ining panahona? Wala na ba'y lain pang dakong kasakitan nga plano sa Dios nga paglaglag sa mga tao dinhi sa ibabaw sa naong sayuta? Ang tubag, do na pa'y dakong kasakitan. Kung dako man nga kasakitan ukuyaw ang lunop, mas pinakakuyaw kining atong atubangon karon niining panahona mga kaigsuonan nga naminaw kanunay sa programa sa PBCM og naglantaw sa Facebook og sa YouTube. Ngano man ang atong Ginoong Hesukristo mismo maoy nagsulti nga duna pay dakong kasakitan nga wa pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Unsay prueba ni ana Brad Jisrael kung basahon ta ang Biblia. Nayang puriba Brad Macarayo nga dunag yung maabot nga dakong kasakitan. Atong basahon dres nakasulat sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 21 gingon sa pagpahayag. Kayon niya maabot ang dakong kasakitan nga ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon ug dili na gayod mahitabo pa. Sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw nga aduna pay dakong kasakitan nga wa pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Kinsay nagsulti? Ang atong Ginoong Kristo. Ang pangutana, ang atong Ginoong Kristo nga nagsulti, wala pa ba nahitabo ang lunop? Nahitabo na. Busa kining gisulti sa atong Ginoong Kristo nga mahitabo ang dakong kasakitan, saylo panigikan ni Noe ug saylo pa sa pagsulti sa atong Ginoong Kristo. Di modo, kini karong panahona o kita karon mo ay magsagubang ni ining dakong kasakitan nga gipasidaan sa atong Ginoong Kristo. Ang pangutana, unsa kahay instruksyon sa Dios para nga kita maluwas sama sa panahon ni Noe nga giinstruksyonan siya sa Dios
nga para maluwas ang iyang pamilya. Doon na ba'y mga instruksyon sa Dios? Kana mo'y atong tinahon. Sa unahan, ayaw lang mo og hawa sa inyong nahimutangan. Kung naglantaw kamo sa YouTube o sa Facebook, live diri sa Power Radio, Villanueva. Og ingon man nga naminaw karon sa programa dinhi sa Power Radio. Kay amo ato karong hisgutan pag-abot sa unahan. Ang pangutana, kining dakong kasakitan, ang ato mang Ginoong Kristo, maoy nagsulti nini nga mahitabo gini. Siya po'y nagsulti sa Mateo 5:18, walay pagasayloan, bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Kudlit man, gisulat man, gikudlit diyas Biblia, nga dakong kasakitan, gibutangag tulpok, muabot gyud eta, nga kana tumanon ginang mga naanang panagna o gipasidaan, daan sa atong Ginoong Kristo. Sa dili pa kana mahitabo, doon na ba'y mga ilhanan, ang gihatag sa atong Ginoong Kristo, ang tubag, adunay gihatag, nga ilhanan ng atong Ginoong Kristo. Unsa ka na? Mao ka nang nalantaw nato karon unang-una nga tuig na gikan sa pag-engkwentro sa Russia o sa Ukraine. Og niini karon nga bag-o pa lang sa pila pa lang kaadlaw o semana nilagapak usab ang kagubot tali sa Hamas o sa Israel. Uniana nga atong nasaksiyan sa YouTube, bisan pa sa Facebook, bisan pa sa television, bisag asa ka mamina, bisan pa sa radio station. Sa nahitabo nga kagubot, gipasidaan na sa atong Ginoong Kristo nga mao kanay ilhanan nga moatubang gyud ta sa dakong kasakitan kay kana sinugdanan lamang na ang gubat nasod batok nasod nga mag-engkwentro samas na itabo sa Ukraine o sa Russia o samas na itabo sa Israel o ingon man sa Hamas. Unsay prueba ni ana, Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Makarayo? Basahan to nakasulat sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 6, lapos hangad sa 8, giingon. Og makadungog kamog mga gubat, og mga dungog-dungog, mahitungod sa mga gubat, pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan, kay kinahanglan gayud kani nga mahitabo, apan dili ba kini mao ang katapusan? Kay managubat ang nasod batok sa nasod, ug ang gingharian batok sa gingharian. Ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagkalain-laing dapit, kining tanan mao lang may sinugdanan sa mga kasakit. Busa sa nakasulat sa Biblia, gutom, linog, kanunay na nato na makita, bisan pa sa YouTube, makibisan pa sa Facebook, kita pa nato, sa television balita, sa nagkalain-lain nga mga kanasuran, na ang mga linog, naa diya ang mga kagutmanan, naapod ang gubat, nasod, batok, nasod. Nag-ingon si Kristo, pagbantay mo, nga di kamo makuyawan, kay kinahanglan, gayud kini, unsay gigamit ni Kristo, kinahanglan, gayud kini nga mahitabo, apan, gibutangag apan, dili pa kini maong katapusan, sinugdanan pa kini sa daghang mga kasakit, sa dakong kasakit. Asa ang sinugdanan, asa mo sangko, katong dakong kasakitan nga nakasulat sa Mateo 24, versikulo 21, dili gyud ay nato malikayan, nga dunay panaggubat, nasod, batok, nasod, bangi sa prinsipyo, niana ug unsa may hinungdan sa gubat dili na malikayan. Kung mahitabo, nakasulat na kanadaan sa Biblia. Usa lang kana mga kaigsunan sa pagpadumdum sa mga tao. Ug unsa di ay kakuyaw ang dakong kasakitan. Lantawa gani sa YouTube. Sa diha nga nadagpakan sa gipalupad sa Hamas didto patumong sa Israel. Ang nahitabo unsay nahitabo sa mga building nga dagko nangalumpag og nangamatay ang mga naa ni adtong dapita. Ang nahitabo daghang nakalas kinabuhi. Daghan nga mga building nga mga malig-on nga pundasyon sa pagbuhat pero usara ka pagpalupad. Nalusno ang tanan ni adtong panahona. Gigugol ang dakong kantidad sa mga nindot nga mga sakyanan nadagpakan sa mga bomba ni adtong panahona unsay nahitabo nangasunog og daw di na mapuslan kun atong lantawon sa YouTube bisan pa sa telebisyon. In anak kakuyaw mga kaigalan unsa na ka kun buhi ana sa Dios ang dakong kasakitan nga mas dako pa ni panahon sa lunop, doon na ba'y nakaipsot? Sa giplanuhan sa Dios nga hutdon niya laglag ni adtong panahon na wala pinaagig tubig. Pero unsa may plano sa Dios, dako pagyud ning kasakitan. Pero dili ni lunop, kay ngano man giingon wala pa ni mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan, di na giday po ni lunop. Kung unsa man na paghulat kay ato nang batbaton unya pag-abot sa unahan.
Ato ra na mo padulong ra ta diha. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia mauna na nga ang makita nato sa YouTube, sa YouTube, makita nato sa Facebook, television, radio station, mga balita nga makapanlimbawot sa balhibo, gisulat na sa Biblia. Unsay prueba ni anak Brad Jisrael? Brad Junrel, unsay prueba ni ana sa nakasulat sa balaang kasulatan? Ato lang basahon Brad Makarayo ang nakasulat sa Isaias kapitulo 28 versikulo 19. Mao kini atong mabasa. Sa masusob nga kini moagi, kini maoy mo kuha kaninyo. Sa walay buntag kay sa buntag-buntag kini moagi sa adlaw ug sa gabii. Ug walay bisan unsa gawas sa kalisang sa pagsabot sa balita. Busa, kana mga balita, matag karon og unya mahitabo, matagutlo mahitabo, mugawas dayon ng balita. Naay balita sa buntag, balita sa gabi, ablihan na tong YouTube, ablihan na tong at mulantaw ta sa Facebook, sa nahitabo, minaw ta sa radio station, balita, minaw ta sa television, na anang mga panghitabo. Busa na ana gisulat na daan sa Biblia, walay nakulang. Ni ana sa mga panghitabo, ug naapod ang dalan unsaon nato pagsalbar ang atong kaugalingon ng atong pamilya. Ni anang panahuna, og naa na ba po'y laing plano sa Dios nga sa una sa diha nga dunay ang kalibutan magatubang sa dakong kasakitan nga maong lunop, giplanuhan sa Dios nga puuhon ang mga tao. Naa na po'y dakong kasakitan, mo ning among giingon, duha ka hugna nga plano sa Dios nga paglaglag sa mga ania sa ibabaw sa naong sayuta. Ang ikaduha, ang dakong kasakitan, lain na pong plano sa Dios nga ang tao puuhon. Laglagon unsay prueba ni ana Brad Robert? Ang prueba na na Brad Makarayo ato rong basahon diri sa ang pulong sa Dios diri sa Sifania kapitulo 1 bersikulo 2 ug 3. Mingon ang Ginoo, laglagon ko sa hingpit ang tanang anaa sa kalibutan, ang mga tao, ang mga mananap, apil na ang mga langgam ug ang mga isda. Laglagon ko ang mga butang nga nagatukmod sa mga tao sa pagkasala, ingon man ang mga makakasala. Puuhon ko gayod ang tanang mga tao sa kalibutan, ako ang Ginoo ang nag-ingon niini. Na ana po'y laing plano na pud sa Dios. Niadtong panahona na ilalom ang Dios sa kalibutan, di gidesisyonan niya nga ang kalibutan iyang ipailalom sa hukom nga mao ang gitawag og tubig, silot niya para sa makasasala. Doon na siya iyang gihatagag instruksyon na giluwas niya. Sinuwi ni adtong panahona. Sa nakasulat sa balaang kasulatan ni ana po'y dakong kasakitan nga atong nabasa Mateo 24:21. Na ana po'y gibasa karon bag-o pa lang sa kauban nga ministro, puuhon niya ang tanang mga taong nagkasala. Ni ana po di ay nga atong palabuton. Dili di ay kay makaginhawa na ta sa silot sa Dios. Ni apag di ay laing pangandamanan nato nga kinahanglan mauni ang atong pangitaan og paagi. Unsa kaha ang paagi sa Dios nga gihatag para kita maluwas pag-abot niya ng panahona. Kanara ang atong usisahon ni ining kagabhion karon. Pero luyo ni ana ang tanan, dunay plano ang Dios nga ang tanang mga tao maluwas. Unsay prueba ni ana Brad Romy? Ang prueba niya na Brad Makarayo tumusahon din sa Mateo, unang Timoteo, kapitulo 2, versikulo 3, lalo na sa 4. Kini maoy maayo o pagkahimutan sa Dios sa pananaw na atong manluluwas nga nagatinguha nga ang tanang mga tao maluwas unta o manag pagkakapot sa kaybalos kamaturan. Na ay plano ang Dios, puuhon niya ang tanang mga tao, motong nagkasala. Pero doon na siya ay gitinguha nga ang tanang mga tao maluwas ug managpagkakabot sa kahibalos kamatuoran sa nabasa sa nakasulat sa Biblia. Sa mga matuod nga diha ang tao mahatagag dalan sa kaluwasan. Niana ang tinguha sa Dios. Ug sa tinguha sa Dios, nagkatambayayong sila niana nga ang amahan ug ang anak nahiusa sila sa Espiritu Santo aron lamang sa pagsalbar sa mga tao pag-abot niya ng dakong kasakitan. Unsay prueba niya na sa Biblia nga nagkahiusa ang anak ug ang amahan diha sa Espiritu Santo, Brad Jisrael? Ang prueba niya na Brad Makarayo atong basahon sa Biblia sa kastuhanong katilingban sa Mateo kapitulo 6 yang putnot gingon, buot mohatag ang amahan siyang kabalaan ug kalipay sa iyang mga anak, buot siyang mubugkos nato sa iyang ngalan arong mahiusa ta niya. Sama nga ang amahan ug anak nahiusa diha sa Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, matinaw nga sa nabasa sa balaang kasulatan, sa nabasa nga ang amahan ug ang anak nahiusa diha sa Espiritu Santo. Nagkahiusa sila
nga ipadala ang Espiritu Santo diri sa kalibutan, puli sa atong Ginoong Kristo. Ug ang Espiritu Santo dunay buluhaton nga pagtudlo sa mga tao. Unsay prueba ni ana Brad Jiggy? Ato lang basahon ang pulong sa Dios sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 to 26. Kining mga butanga gisulti ko nandaan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kung makagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa sa nakasulat sa Biblia, ang Espiritu Santo gipadala sa amahan puli sa atong Ginoong Kristo diri sa kalibutan ug ang Espiritu Santo mao ang magtudlo sa tanang mga butang. Ug sa nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan nga ang amahan nagkahiusa sila nga ipadala ang Espiritu Santo diri sa kalibutan. Kung giingon man namo, nagkahiusa ang amahan ug ang anak ug ang Espiritu Santo unsaon nga ang tao matagan og dalan para masalbar pag-abot sa dakong kasakitan. Naaba sa Espiritu Santo ang tubag na tungod kay ang Espiritu Santo gipadala sa amahan nga manluluwas unsay prueba ni ana Brad Robert Jan. Ato lang basahon diri sa The Passion Translation, John chapter 14 verse 15 to 17. Loving me empower you to obey my command, and I will ask the Father, and he will give you another Savior, the Holy Spirit of truth, who will be to you a friend just like me, and he will never leave you. The world will not receive him because they can see him or know him. But you know him intimately because he remains with you and will live inside you. Kung sa ato pa sa Cebuano nga paghubad, ang paghigugma kanako naghatag kanimo gahom sa pagtuman sa akong sugo. Ug ako mangayo sa amahan, ug siya maghatag kaninyo og laing mangluluwas ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Bahalag di lang tataman Brad Makarayo, tinaw og litra por litra gyud nga ang Espiritu Santo manluluwas. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia ngano nga ang mga ministro sa PBCM naning kamot sa pagpadayag bahin sa dapit sa Espiritu Santo para among ikapaabot nga ang Espiritu Santo gipadala nga manluluwas. Sa nabasa nato sa Biblia, kinsay nagsulti, dili kami nga mga ministro sa PBCM. Ang nagsulti, mao ang atong Ginoong Hesukristo mismo. Igo lang namo kana gibasa. Kung dili man mutuo ang tao ni ana samara nga wala tuuhi ang atong Ginoong Hesukristo. Kaya nga atong Ginoong Hesukristo man nagsulti ana. Dili pud may maglaom nga ang Espiritu Santo. Muluwas magkinaunsa man ang kalibutan. Muluwas sa tao ang Espiritu Santo. Kung way nabasa, si kinsa man mi, nga mga ministro sa PBCM, nga maglaom sa kaluwasan nga naa sa Espiritu Santo, nga wa man day mabasa sa Biblia. Gilauma na sa mga ministro sa PBCM tungod kay naa, nakasulat sa Biblia. O kung ang mga bagong membro, nga nangalagad sa PBCM karon, nga nisulod sa pagtulon ang PBCM aron sa pagpangalagad sa Espiritu Santo, nasayop ba sila? Ang tubag wala. Ngano man, niya ihatag namo. Kung way mabasa sa Biblia, nga dunay pagpangalagad sa Espiritu Santo, palpak og nangasayop sila. Og nangasayop pud mi nga mga ministro sa PBCM. Pero kung dunay mabasa sa Biblia, nga dunay pagpangalagad sa Espiritu Santo, kanus apa man nga masayop ang mga ministro sa PBCM. Nabasa ba lang kasulatan, Brad Lloyd, nga dunay pagbag-os pag-alaga diya sa Espiritu Santo? Aduna gyud Brad Makarayo. Di atong prubahan di sa nakasulat sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6. Giyon ko na sa pagpahayag. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato, aron mag-aalagad kita diya sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili ilalom sa karaang sinulat nga kalagdaan. So naagi tay mabasa Brad Makarayo nga bag-ong pagpangalagad sa buhi nga espiritu. Kung unsa kaning bag-ong pagpangalagad sa buhi nga espiritu, iklaro kini nga bag-ong pagpangalagad sa Espiritu Santo. Diri sa ang pulong sa Dios nga translation, sa mao ra gyapon nga sitas Brad Makarayo sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6, gingon kana sa pagpahayag. Apan karon, tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Atong pag-alagad sa Dios karon, sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kaning pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa sa nakasulat sa Biblia na aday bag-ong pagpangalaga diya sa Espiritu Santo. Sa nabasa nato sa Biblia. Og dunay pagpangalaga diya sa Espiritu Santo. Tungod kay ang mga tao, mga lagad sa Espiritu Santo, tungod kay ang Espiritu Santo gipadala nga manluluwas, gipadala sa amahan, gisaad sa atong Ginoong Hesukristo.
O kung muabot man ang dakong kasakitan, siyempre ang mga tao magampo, mga muyo. Do na bagyoy pag-ampo sa mga tao nga diha ipahinungod sa Espiritu Santo, ang tubag aduna unsay prueba ni anak Brad Richard. Aduna kayo pag-ambo, Brad Makarayo. Ato pagkabasahon kini sa Judas Kapitulo 1, versikulo 20, ginaingon sa pagpahayag sa Biblia. Apan kamo mga hinigugma kinahanglan managtubo diha sa inyong balaang uyamot nga tinuuhan. Pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa, dunay pag-ampo sa Espiritu Santo. May tabo man ang paglaglag sa Dios. Sa mga tao nga niyas ibabaw sa naong sayuta, dunay manlalaban nga gipadala o manluluwas nga maong Espiritu Santo. Diha mag-ampo ang tao alang sa kaluwasan mo abot ang panahon kay ang Espiritu Santo dunay timbre sa Dios nga mao ang Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao unsay prueba ni ana Brad Jisrael. Niyang puriba, Brad Makarayo, atong basahon, diris nakasulat sa Episo, Kapitulo 4, versikulo 30, gingon sa pagpahayag. O gayon ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Kung sa Biblia ang Katoliko kini nga ang pagtimbre gitawag kinig patik ug ang pagtubos gitawag og pagluwas. Niya atong basahon sa maura gyapong sita sa Biblia ang Katoliko gingon. O gayon ninyo pagsubang Espiritu Santo sa Dios kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo ilahanan nga kamo iya na o garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Busa sa nakasulat sa Biblia dunay patik o timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan o katubsanan sa tao. Muabot man ang dakong kasakitan dili na arka. Niining dakong kasakitan nga pag-abot niini dili na arka ang kaluwasan kundi ang timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan sa tao. Kung sa unsang paagi matimbrihan ang mga tao, matimbrihan ka na pinaagi sa maayong balita alang sa kaluwasan sa mga tao. Unsay prueba ni anak Brad Rumi? Ang prueba niya na Brad Makarayo atong basahon ni sa Episo Kapitulo 1, versikulo 13. Pinag-agi kaniya kamusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita. May tungod sa pagluwas kaninyo o sa nagpanoon na kamo kaniya, gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa, ang tao di ay matimbrihan sa timbre sa Espiritu Santo alang sa katubsanan o sa kaluwasan. Pag-abot sa dakong kasakitan, pinaka-importante nga naa ka sa timbre sa Espiritu Santo. Matimbrihan ang tao pinaagis maayong balita. Kung unsang matanga sa maayong balita nga pinaagi ni anak matimbrihan ang tao alang sa kaluwasan, walay lain maayong balita nga pagwali sa Espiritu Santo unsay prueba ni anak Brad Lloyd. Ani ang prueba, Brad Makarayo, basa na to nakasulat sa 1 Pedro Kapitulo 1, versikulo 12. Giyon ka sa pagpahayag. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kundi kaninyo nang nag-alagad sila, diha sa mga butang nga karong gipahibalo na kaninyo, pinaagi sa mga tawo nga nagwali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. Mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudom. Sa way ko ulaw, Brad Makarayo, ang gitumbok kaniyang Biblia, mao kita, nga mga ministro sa PBCM uban sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Inuhinyo, sa kauban ng mga ministro, ingon man sab sa mga bagong membro o sa mga misyonaryo o misyonarya. Busa, pinanguluhan sa ato Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, siya sab ang Chief Minister nga maoy na nanguna sa pagwali sa Espiritu Santo. Busa ni anang bahina nga nakasulat sa Biblia, mauna nga ang PBCM naglaom kami magkinaunsa man ang mahitabo sa kalibutan, pag-abot sa dakong kasakitan, naa kami nakapangalaga diya sa Espiritu Santo. Ang nalatid sa Biblia, alang sa katubsanan o kaluwasan, mao ang timbre sa Espiritu Santo, gumikan kay Espiritu Santo, gipadala, nga manluluwas diri sa kalibutan, doon na po'y gipahiluna nga magwawali, o ang nagwali alang sa kaluwasan kami, nga mga ministro sa PBCM. Saon man, nga mao maginay nabasa sa Biblia. Lisod po, og atong langkato nang naa sa 1 Pedro 1:12. Lisod po, og langkato na itong Juan 14:15-17. Og naapod sa nakasulat sa Juan 14:25-26, mura na ng atong Biblia og notebook. Munang giingon sa balaang kasulatan, nga ang timbre sa Espiritu Santo, diya sa pinadayag, Kapitulo 7, versikulo 1-3, diya mahimutang sa agtang. Og pag-abot niya anang dakong kasakitan, pagpangdagmal diri sa ibabaw sa naong sayuta, ang mahiagom ang mga tao nga walay timbre sa Dios de silang agtang. Pinadayag 9, versikulo 3 o 4.
ug ang makapahimong malaglag ang yuta ng dakong kasakitan mao kanang tunglo nga mosunog sa yuta unsay prueba ni ana Brad Israel. Niya atong basahon Brad Makarayo, atong basahon rin sa Isaias kapitulo 24 versikulo 3, 6 gingon. Ang yuta pagahimong walay sulod gayud ug pagalaglagon gayud kay si Yuba mao nagsulti nining pulunga. 6. Gingon na yon. Ang tunglo maoy naglamoy sa yuta og silang na nagpuyo sulod niya na hingkaplagan nga sad-an busa ang mga pumuloy sa yuta na nga sunog ug jutay lamang ang nahibili. Busa sa nakasulat sa Biblia tunglo nga may mosunog sa yuta sa bugna 11:14 mao na nang ikatulong tunglo mosunog sa yuta ug ang tunglo nga ikatulong nga mosunog sa yuta Isaias 42:25 mao na nang ikatulong mao kanang gubat kusog sa gubat busa ikatulong gubat sa kalibutan ang dakong kasakitan nga gipasidaan sa atong Ginoong Kristo nga mahitabo sa kalibutan ug ang kaluwasan sa tawo ni ana maora gyud ang gitawag og pulong nga gihatag sa Espiritu Santo sa prueba ni ana Brad Jiggy. Ang prueba niya ana Brad Makarayo ato lang basahon ang pulong sa Dios sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 17. O gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan, gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Busa ang buluhaton sa Espiritu Santo, usa sa buluhaton sa Espiritu Santo tikang sa pagluwas sa tao. Mutundo siya sa mga pulong. Gipakasamag espada nga sa kagahom sa espada maluwas ang tao panahon sa gubat ug gutom. Hub 5:20 gingon, sa ting gutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia, sa pulong nga itudlo sa Espiritu Santo, maluwas ang tao pag abot unya sa ikatulong gubat sa kalibutan. Magkinaunsa man ang kalibutan. Dulngan sa mga tao. Munay among gingon, ang unang paghukom sa Dios nga kalaglagan, mao katong lunop ang ikaduha nga tubangon sa taong paghukom sa paglaglag sa tao sa Dios sa mga tao nga nagkasala diri sa ibabaw sa daong sayuta ug wala sa matuod nga pagpangalagad diha sa Espiritu Santo mao kanang ikatulong gubat sa kalibutan. Gamay lang ang nahitabo sa Ukraine ug sa Russia ug nahitabo diha sa Israel ug sa Hamas. Mas dako kung ibubo na ang ikatulong gubat sa kalibutan ug buhian tanan ang mga intercontinental ballistic missile. Ambot unsa kay maitabo. Bisan pa ang nasod diin madagpakan sa intercontinental ballistic missile. Ingon ana kakuyaw ang atong palaabuton. Sa mga aso ug kalayo nga agi sa bomba ambot unsaon paginhawa sa tao ni anang panahona plus buhian pa unya ang pinakakuyaw nga ang hangin nga atong hanggabon hilo na tungod sa mga chemical warfare ni anang panahona. Dios na ang nasayod anang tanan. Gidiga na namo ninyo mga kaigalaan ug mga kaigsuonan ang bahin sa kaluwasan. Ang kaluwasan timbre sa Espiritu Santo mudawat ka sa giwali nga Espiritu Santo nga giwalis mga ministros PBCM. Alang sa kaluwasan ug mga lagad ka sa Espiritu Santo ug magampo ka. Diya sa Espiritu Santo kalakip na sa Amahan ug sa Anak kay nagkayusa man sila nga ipadala ang manluluwas nga Espiritu Santo diri sa kalibutan. Pinaagi sa mga pulong nga itudlo sa Espiritu Santo alang sa paglatas sa tao ni anang dili malabang sa tao kung wala ka sa husto nga pagpangalagad. Makuha lamang na sa tao kung mga lagad ka sa Espiritu Santo. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Gipanghinaot namo nga inyong nasabtan ang mga kamatuoran nga among gipadangat kaninyo ug makahukom kamo sa pagpangalagad sa Espiritu Santo sa dili pa mahitabo ang paghukom sa Dios nga mao ang ikatulong gubat sa kalibutan. Wala naman kami oras, sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo, Divine Master Tomas Dionis Sr., o sa ngalan usab sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo. Kini sabi yung alagad sa kanginan, Brother Richard Nipidad. Inisab si Brother Romira Macamos. Kinusab si Robert John Maturan ng Piedad. Kiniusab si Brother Junrel Malinaw. Kaniusab si Brother Lloyd Badera. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Kiniusab si Brother Gisril Macarayo kami mingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong gabi kanatong tanan.